Musupak anak. Wala nga giingon ni Ginoong Hesus dinhi nga ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Oh. Di pareha. Di pantay nga ako kamano sara. Ang buhat sa amahan ug sa anak mao ra. Ora. Okay, ang iya kuno ang gibuhat kun sa amahan kay nasupol gito mga Hudiyo kay adlag problem tong iyang gihimo tong nagbuhat mo si Jesus pag-ayo sa itong sakiton nga bawal gito gyud. Di gito Amen. pwede nga maghimo siya ato pero nga naman nga Di mo ba? ato gining ano niyo ato sumadaw pagkayo gisupak kay Kristo nga nagpupulay no pero iya man gibuhat to pero nalay daghang mahupat pa ato ay lahi na Oo. Itubutan. gingon siya sa 19 ingon ni Ginoong Hesus dinhi iyang pulong dire busa mitubag si Jesus kanila sultihan ko kamo ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Di pareha? Pantay no? Pantay. Pantay no? O, diha na to ka nga, mao po na yung answer nga, si Kristo po ang nag-sulti nga, kung unsa ko nag-gibuhat siyang amahan, diya po na buhaton. Amen. O, ang gibuhat ni Kristo, o sa mga apostoles, ila pong gibuhat. Kita kay hindi sumpay man ta, ato po buhaton. Kung saan may buhaton ito, kaning mga pagtulo na Ginoong Hesus Kristo dito tama ating itong gingon di kanimo sa 14 size nga si Jesus ang Jesus ang dalan dalan, kung oo, buhi kamay wala mo. makato sa mga dawas Oo, pinako mao ginay pinakahid yun nga bersikulo bitaw nga dapat pamalandungan sa tao na ngano man na tungod kay kung si Kristo atong subayon ug dito kita moagi ni Kristo kanang wala tay kasupak ba kay siya man ang